Gihangyo ang tanan sa pagpanlingkod. May buntag sa tanan. Smiley inyong abay. Smiley po ang inyong abay. Okay? Atong nabati ang Ebanghelyo nga gibasa karong kabuntagon nga ang mga expert sa balaod ni Moses nag-alirong kang Jesus. O nabantayan nila nga si Ginoong Jesus o ang iyang mga tinun-an nangaon nga walay hugas ang kamot. Big deal na kay sa ila. O ilang ipangutana, nga man nga ang inyong mga tinun-an nga wala man sila nagtuman sa balaod. Nga dapat ang balaod nga atong gisunod diri sa Israel nga ang tanang Hudyo giingnan ni Moses nga before gali mangaon manghugas sa kamot. Diya siguro nakuha ng DOH, no? Kana manghugas muna ng kamay bago kumain. Di ba? Apan, ingon si Ginoong Hesus, kamo, tig pakaron ingnon. Iyon siya nga, you hypocrites, nagpasidingog lang kuno sila sa pulong lamang apan halayo sa ilang kasing-kasing. O iyang gitawa ni Ginoong Hesus ang mga tinun-an. O iyang giingnan. Nga dili ang musulod sa baba o sa lawas ang magapahugaw kaniya kung dili ang mugula. Ingon si Jesus, nga dili makahugaw ang musulod sa baba sa tao apan ang lawas. Sa ato pa, kumukaon lugar takaron og baboy. Di mo na makaon ng baboy yun. Kay hugaw mo na. Gawas kong litso na. Di ba? Ihumba, pork chop. Inana, alami kina siya kanon. Pero baboy, di ito pasalig kaong baboy. Uy, lutoon sa yun. Maigsoon, ang Ginoo nagtudlo gyud sa mga Israelita mahitungod sa pagpiyado. Tungod kay nasayod man ang Ginoo daan nga ang iyang mga katawhan ang Israelites ipasapasa gid ni sila sa lain-lain nga mga nasod. And the only way for them to survive is to observe cleanliness. Nasayod ta nga si Abraham nanganak ni Isaac o si Isaac nanganak ni Jacob o si Jacob nanganak og 12 kabuok nga anak nga lalaki way labot ang babae o si Jacob nahimong tribo sa Israel o niadto sila sa Egypt o nahimo silang tigas sa Egypt sa wala pa sila nahimong ulipon. Tigas pa sila sa una. Kaya ang nag-una nga igsuon nila mao si Joseph. Niadto sila sa Egypt. O si Joseph, ikaduha siya sa ranggo sa Pharaoh. Kung si Pharaoh maoro siya ang hari, ang king o Diyos sa Egyptohanon. At the same time, ang ikaduha niya nga ranggo nga sunod niya si Joseph the Dreamer. O ilado kayo sila sa nasod sa Ehipto. O nasayod ang Dios nga ang iyang katawhan lutoson sila for 10 generations. Maganto sila sa Ehipto nga ulipon for almost 300 years. And that is almost more or less close to 10 generations. And the only way for them to survive is to observe the law of Moses about cleanliness. Nga kung dili lang yun limpyado ang mga Israelita, posible yun maigo sila sa pandemic.
Posible gyud maigo sila sa plague. Posible gyud maigo sila sa dagko kaayo nga mga health problem. Mao bitaw nga kung basahon nimo ang mga Israelites, ni survive gid sila for almost 300 years nga ulipon sila sa Egypt, o ang Egypt gihampak sa daghan kayo nga mga plague, mga pandemic. Kadumdum ta nga ang last nga plague, pinakadako nga pandemic, nga ang before sa pinakadako, ang talang mga mananap sa Ehipto patay. Wa pa injection siguro sa una sa hag kolera. Kanang wa pa mga kita kabantay mo na mga quarantine karon nga mga before ka sa waktu butuan ay mo ka sa right side kay ang imong ligid i-quarantine, di ba? Mura bag i-disinfect. Unya mosulod po ang hingo og diri sa magsaysay nagya po i-disinfect niya. Kinsa mga traveler diri. Wa pa idana sa unang panahon. So gitudloan gid sila sa Dios nga manghinlo yun pagkalimpyado. Mao bitaw nga ni-survive sila sa Egyptian Empire, sa Babylonian Empire, sa Persian Empire, sa Greek Empire, sa Roman Empire. Kabalo ba mo ang mga Israelites gipasa-pasa na sila murag pingpong ba? Wala. Bisan asa lang. For 2,000 years, 3,000 years, inana ang ilang kinabuhi. And ang Ginoo naghatag ng special instruction. Kinahanglan gyud nga limpyado. Kung gusto ninyo mo survive sa epidemic, sa pandemic, sa dagko kayo nga hagit sa kinabuhi, ang sikreto nga gitudlo ni Moses pinaagi sa Ginoo, dapat limpyado. O kini nga batasan ginadala-dala ni hantod sa panahon ni Ginoong Hesus. Labi na gid ang mga Pharisees, mga Parisiyo, mga Sadduceo, magtutudlo sa balaod, mga eskriba. Mauna ang sa unang panahon, muna mga banggiitan ng mga tao. Okay? Muna mga senadores, muna mga congressmen. Mauna sila ang mga nasa justice system sa panggobyerno. Pag makadugalin mo sa una og Pharisees, muna ang gadumala sa mga sinaguga, mga kapilya ba, mga simbahan. Pag makadugalin mo Sadducees, muna ang nagdumala sa mga katedral. Muna ang nagdumala sa high-end sa templo. Mostly mga Sadducees, mga bright, connected direct sa gobernador og ni Kaipas og sa kadagkuan sa Israel. Eskriba, mga manunulat, mga pari, mga libita. Muna sila ang mga tigas sa unang panahon. Og istrikto kayo na sila unsaon pagpanghugas sa kamot, paghugas sa pinggan, sa kulon, sa kutsara, sa tindor, sa plato. Inana sila ka-istrikto. Kung mupalit mo og pagkaon or adto mo sa Malaysia, Indonesia, Islam countries, Muslim countries, ang mga dagko dito ng mga department store, nanagibutan dito nga halal certified. Meaning, ang ilang mga pagkaon pasar sa standard sa Quran, sa Islam, sa Muslim, kay certified sa halal, limpyo. Pero kung gusto nimo nga ang imong negosyo, example karon imong negosyo, mga food supplement, mga medical supplies, kanang kanon sa tao ba? Kung gusto nimo nga maka-acquire ka og high-end kaayo, nga accepted sa tibuok kalibutan, dapat kosher, approved. Ang kosher, ang mu-issue na ang Jewish, mga tao sa Israel. Kanang BFAD, mabayaran man nimo na. Kanang FDA, Food and Drugs Administration, mabayaran man nimo na. Sa US is FDA man siguro na ilang. Sa una sa Pilipinas, BFAD. FDA na punta karon. Pero ang kosher, dili na nimo mabayaran. Kaya ang Hudyo, ang muasay na kung limpyo bagay na. Mauna nga, when it comes to cleanliness standard, wa na'y makalabaw sa Hudyo. Mauna, ingon sila, Jesus, sa mga imong mga tinunan.
Bugok ba na sila? Wa pa naghugas sa kamot o nangaon man lang diretso. Wa ba sila pagtahod ni Moses og sa atong mga balaod about cleanliness, orderliness, clean and green? Usay subo ni Pilipinas. Makako haniyo ko inyo, maigsoon. Ayaw in taon mo paglabay-labay sa inyong basura bisan asa. Dirito sa praktikal. Kanang malata o dili malata, lisod man kay na siya buhaton, i-segregate. Pero kung kaya ninyo, kayahan ninyo. Pero mas maayo yun nga ang inyong basura, ayaw ilabay sa over the bakod. Kanang kural ba? Dito ilabay sa kural. Dito ilabay sa suba. Naan naman tayo kuan karon. Kanina naman tayo paper bag kanang silupin nga itom. Palit mo na tag 5 na tag 10. Ang uban sako ra pod. Tiguman niyo yung basura. Kung nakapuyo mo sa remote nga mga area just like medyo layo na distansya na paghimo mo og compost pit, pagkutkot mo. Ang tanan nga malata dito ilabay. Pag dili malata ibutang sako, paglabay sa basurero ilabay sa basurahan, kanang basurero, kanang truck ba? Garbage truck. Labi na mga silupin, di man na malata. So, dapat kita mga Kristohanon, ingon sila nga cleanliness is next to godliness. Makes sense. Ang pagkalimpyado, ikaduha na sa pagka-Diyos nun. So, hanyo ko sa ato mga igsuon, nga kada atong basura, ato gina siya i-manage. Labi na mga ligo mo, ang tumog laing balay, ang tumog hotel, ang inyong napkin, mga bay, ayon nyo i-flush sa CR. Kaya dili mo na siya ma-degrade, dili na siya mo decompose. Magkaroon og gludges. Mga bata, ato CR diri, na ay mga panty shield or napkin, akong langanlan. Gamit magina sa babae. Ayon ninyo i-flush, ibutang ninyo sa basurahan. Ang tissue, pwede ra. Pero napoy towel tissue, gahi kaya na siya mo dissolve sa CR. Ayaw na siguro na, no? Kuan lang na siya, ilabay na sa proper disposal. Pero kada anything nga dali ra malata, okay na siya. So, kita may suon, atong pagkristohanon, makit-an ni sa atong pagkinabuhi. Kaya ka na rin ba itong silingan, mga himantayon rin ba kayo na? Ang ato orang sayot, gibantayan na. So, mahimutag inconsistent. Mag-claim ta, magsimba ta sa Ginoo, nagdaig ta sa Ginoo, nagsimba ta sa diri sa Christ the Redeemer nga simbahan, unya inana atong mga gawi, dili consistent. So dapat ang pagkalimpyado, mangaon gali mga young people, manghugas og plato, labi na gid namo sa laing balay. Bantay gid yung batasan. Naagali mo sa laing balay. Ayaw mo pag sulod-sulod diretso, mananghid mo sa tag-iya. Pag na mo sa laing balay, mangayo pangatahuran, may gabi sir, may gabi imam. Karon kay angkol may itawag, di ba? Cool, may gabi ikol. Okay mo gyapon na, pero kung dili mo patawag angkol, ay tawag yung angkol si bishop, ingon na, di man mo angkol, bishop. Ayaw tawag angkol, kini pa na di mo angkol, usahay ka rin generalize sa mga God. Pero okay, anyway, accepted mo na, part mo na sa atong transition sa atong society. Pero mag-alam gali mo laing balay, pangayo mo pangatahuran. Daw ayaw mo pag dito sa refrigerator nila, mga brito, kung tubig bugnaw, yan ay cake dito, mangaon, mura pong tagbalay. Di pag ibahugas sa plato. Ayaw mo na, kay ulaw kayo na, wala na nakasubay sa good manners and na right conduct. Insaktong pamatasan. Mag-anay mo laing balay, mangayo pangatahuran. Kung naibutang mananghid, Brad, pwede ba nga makahulam ko sa imong plato o kutsara? Di ba? Pwede pa kapilan mo sudan og luto. Makaon di ay, no? Mananghid. Unya, magtabang-tabang. Labi na diya mo matulog nga balay. Kung na mo diya mag-standby nga balay, isa po matulog mo, tabang-tabang po mo, kaya masaya sawayan man mo. Kabantay mo usay, ang musaway dili, ang imo barkada, ang imbitar nimo. Ang musaway iyang mga igsuon. Huy, ate, pakauwa mo lang ito imong amiga. Uy, hugawan kayo. Anig siya, di mang lagi i-plus, di mang lagi mamukbo. Di ba? Bantayin nyo na nga batasan. Nagamit ni mong laing CR, labi ng public CR, hinluigin ninyo. Bahalag dili ka mo ang nakahugaw. Hinluin ninyo.
Kay ang musunod na kamo may masawayan po, pero dili na lang sa musunod ang Dios manggod kita. Way matago sa iya, uwaw kayo. Panginoon mo. Ayaw mo pagdamak. Unya tabang-tabang pud mo, manilhigti ako lay siligti kay ana. Ma'am, ako lay hugas plato. Ana ba volunteer ba? Para makabalik mo anytime, investment mo na. Okay? So diri ta sa ebanghelyo balik. Ngano ang Israelita nakasurvive sila? Nga nahimo sila ulipon sa Egypt. Pag ulipon ra baga wala bagay sa dina, di ka kaning dili ka makaligo anytime, dili ka makailis anytime kay naay mga trabaho nila sa Egypt, maghimo sila pyramid sa Egypt. Nga tag isa ka semana way pahulaya. Unya ko ang mga Israelita hugawan. Patay sila tanan kay ang epidemic. Kabantay mo usahay kanay naay mga lunok, naay mga linog. Unya ang mga tao naa sila sa refuge camp, naa sa covered court. Di ba diha kasagara ang mga epidemic, ang mga sakit? Manggawas? Kanang transmission sa disease ba? Kaya nga naman, naay isa di ang ubuhon. Pag ubo pa, dali na kayo mo takod. YCR, bisa asa mangihi, sipon. Di ba? Mao na nga ang Ginoo na sayod na kani ang katawhan mo ang tungod ng Egypt for almost 300 years. Ma-exile sila sa Babylon. Ma-under sila sa Greek Empire, ma-under sila sa Roman Empire, ma-under sila sa Persian Empire. Gipriso po sila ni Hitler, panahon sa Second World War, di ba? Gibutal sila sa gas chamber. Apatay, gid sila 6 million ka Hudyo namatay. Pero, ang dili ganahan ni Ginoong Hesus, kay gipakadyos naman gudto sa mga Parisiyo ang pagpanghinlo. Mura ba og maimpirno ka na gyud kung di ka kahugas sa imong kamot? Og nasayod si Ginoong Hesus sa ilang kasing nga ila lang bantayan ang sayop sa uban. Iya na yung gitawag iyang disipulo. Ingon siya nga kung di mo mahugas sa inyong kamot, dili mo maimpirno. Ingon siya nga dili ni nga makapa-impyerno ninyo. Ang makapa-impyerno ninyo kanang makuha sa inyong baba. Tungod kay dili while naata din nga kalibutan, dili nato malikayan ang mga dautan nga mga butang like libak, sexual immorality, pagpangawat, kadaot, kasina, pamalikas, hubog-hubog, pagpatay, panglimbong, kabuang, og tanan pa, all of the above. While naatadan ng kalibutan, dili ta makalikay sa inana nga mga butang, madungog gid nato sa to silingan, ma-witness nato sa to mga mata. Kay naaman tala ning kalibutan nga dili perpekto. We are living in this imperfect world. How can we find someone perfect in the midst of this imperfect world? Only Christ is perfect. Mauna nga, we are in this corrupt generation. But the thing is, magpakakurap ba punta? Though we are in this world, but we are not for this world. Mo lang gigon sa balaang kasulatan. Ingon si Ginoong Hesus, ang magapahugaw sa tao, dili katong musulod sa baabaog, imo madungog og imo makita kay dili gid mo malikayan. Nga makita iga sa imong silingan nga maulit ka. Di gid mo malikayan nga libakon ka. Di mo malikayan nga naay mga tao diya nga nagpakasala, makadungog ka, makasimhot ka. Di mo malikayan apan ingon si Ginoong Hesus, ayaw mo kabalakadana. Kay dili na makapalaglag sa inyong kalag. Ang makapalaglag sa inyong kalag mauni. Kung ang inyong nakita, ang inyong nadungog, ang inyong nahikap, ang inyong nasimhot, inyo nang i-incubate sa inyong kasing-kasing ug mugawas sa inyong baba, maunang makapahugaw. Unsa incubate, Father?
Kana bang manok nga ang itlog lumluman unya hantod mapusa hatchery ba? Incubation man na siya kanang artificial. Pag mapusa na siya mugawas ang piso. Sama ka na sa sala nga imong nakita, imong gihambin sa imong kasing-kasing. Okay? Kita ang kwarta. Sample na lang. Kita kag pag-abrin mo sa bag. Zup! Kuy, 1 million. Wa pa nimo iya pa 1 million na yun. Daghang kay kwarta. Imong gisiradaan. Uli ka sa inyong balay. Hinuktok na yun ka. Kiwara ba si auntie ba? Kung kuhaan to nako og kuan, mga napulo lang kabuok iyang isa ka bandol nga 1,000, di siguro to niya may bawaan. Ana ba? Sige pabalandong. Bi, unsaon mo nako bi nga digid may bawaan bi? Ay, ani akong buhaton kaning magbutang kog papel, mag-slice ko og mga banbipir, isuksok na ko dito para ang kabaga maura gyapon. Di ba? Sige plano-plano sige pabalandong. Pag imo na tong buhaton, diha na ang sala. Nigawas na sa imuha, ni manifest na. Pero aman to gasugod, ang katong pagsulod, pag-receive, pagtanaw nimo sa kwarta ka isa ka bag, di pa to sala. Pag ulit nyo sa inyo na malanong na ka, imo nagiplano na yun, inahani akong buhaton, kawaton ako itong kwarta. Di lagi na may bawaan lagi, unya ako may bawaan man galing. Di ko angkon. Di ba? Di ko angkonon, bahala na diya. Unya kung may bawaan ko, matrap ko, sibat na yun. Di ba? Di, plan A, plan B, plan C. Planchado. Aha, nagsugod ang sala. Pagpakita niya sa kwarta, dili. Pag sira niya sa sipir, dili. Pag uli niya sila balay, wala pa. Pag plano niya, tungod kay iya nang gi-incubate, iya nang amumahan sa iyang kasing-kasing ba? Inani akong buhaton, inani. Wa na, sala na to. Sa huna-huna pa lang, wa pa'y buhat, sala na. Pag buhat ni mo, ang imong kontra, ang nasod na. Pag napas imong kasing-kasing, imong kontra ang Diyos pa lang. Kaya nga naman, kita man ang Diyos sa atong kasing-kasing karon. Kita ang Diyos. Unsa to pagampo, Almighty God, unto whom all hearts are open. All hearts are open. Kabalo mo ng hearts open surgery. Murag giabrihan ba? Unto whom all hearts are open, all desires known. Desire. Diri, og diri. And from whom no secrets are hid. Og walay sekreto nga wala kitaan sa Dios. Cleanse the thought of our hearts. Muna ito pag-ampo, by the inspiration of thy Holy Spirit, that we may perfectly love thee, love you, and worthily magnify thy glorious name. Muna ito pag-ampo. Sa imo lang giaksyonan, imong kontra duha na. Tulo di ay tulo. Sa napas imong kasing-kasing, imong kontra, kinsa man? Ang Diyos. Pagkawat na mo, imong kontra, tulo na diretso. Kinsa man? Ang Diyos, ang tag-iya sa kwarta, o ang huwis, nga musulti nimo nga prisohon ta ka, kay nasakpan ka nga nangawat na ebidensya na CCTV, patay. Namo na CCTV day. Ah? Mula ka mo mga lalaki, bantay mo, bisan asa mo mangihi. Lain ka mo lang mga lalaki, di ba? Labi na magkainom, bisan asa lang mangihi, so namo na CCTV day. Bantay-bantay mo mga lalaki ha, kaya nagtuo mo nga kung may tao lagi, pero na CCTV. Ang Diyos, iyang CCTV, all dimension, na ay pa'y irreal, na apay under to under. All dimension ang CCTV sa Ginoo. Why natago? Mauna maigsoon. Nga ang gusto ni Ginoong Jesus, atong basahon na, unsa may sekreto, Father, nga wa man ni natago sa Ginoo og unsaon na to paglikay dani mga butanga kay maibog ra bagyud mi.
Labi na among silingan kay kusog pud kay magpasuya-suya. Pag bag-o gali ilang sound system, kusgan po nila. Pag bag-o ilang kortina, ilag yung ibitay. Di ba? Masuya man sabi Father. Labi na ilang mga sapatos, bag-o. Cellphone, bag-o. Moro ba na problema sa mga balay nga sikit-sikit, no? Kaya dali ra kitang pakabantay ato silingan bag-o ilang mga butang. Kani mga balay bitaw nga abay-abay. Nya maguna-una na ka. Halakatay, pombrigi kay tatay, mabiyaan na kita dani. Atong silingan, bag-og sinilas, bag-og cellphone, bag-og kortina, nagpa-repair sa ilang CR. Nya na ilang TV tay kay dako lagi kayo 50 inches. Ang ato kay kanang buktot nga TV taw. Kana anak karaan o diya. Sanyo sa una, ina dili flat screen. Palit po yung flat screen, di ba? Sige, papalit yung flat screen ba? So, sa imong silingan ka, kapalit sa curve. Kanang curve ka TV, kanang curve ang screen, wala, biyarasan ka, di ba? Wala na. Sige lang, tag-kuntis-kuntis, hanton na lubong na ta sa utang. Katawanan. Ako, I've observed that, no, to a lot of people, even me, natay, usahay, pero ma-overcome mo, gudi mo. Labi ng, paduol ka sa Ginoo. Paduol gali kasi mong silingan, ama, kaon ka sa sistema, sa kaibog. Kompetisyon mo ng kalibutan. Kining kalibutan nga itong gipuyan, kompetisyon, kuntis-kuntis. Sa eskwelahan handaan, gituloan naman tag-kuntis, di ba? Kada na yung mga o sada, kanang mga sports, boxing, kuntis. Pag mapildi, luoy kayo, di ba? Kansyawan, kauwaw lang. Manny Pacquiao, pakauwaw lang, tiguan kayo, sumusuko lang yapon. Kuntis mo yung kinabuhi, no? Pag nasa eskwelahan, pag di ka maka-answer, bugok. Di ba? Way pulos. Pag first owner gali, dahang kiribon. Di ba? Kuntis-kuntis ba, no? Naman talaga ng kalibutan na God. With the battle of the, kuan ba? The superiority. Kinsa superior? Kana bitong motor, mag-drive ko sa una. Drive ko motor. Kasabot mo ko psychology daan. Ing ko pag motor gali ka, paubos ka. Pag naidak truck, padaplit. Pag kayo masakiran ka, mo bayan sila ko. Bayan lagi, pero ito na ka sa punerarya. Sa kanya, ayaw pagpahiro-hiro. Pag gamay ka, nasakinan, hindi man pwede nyo banggaan. Padaplit na lang. Di ba? Oh. Kaya mo mga na-reality, naman tada na yung kalibutan. Dili sa kalibutan, pag mag-away ang mga elepante, ang mga amigas, matumban. Tanawa ng presidente na to. Mag-away-away na sila diha. Apektado ta tanan. Mag-away-away ng mga mayor na to. Apektado ta. Atong mga amelioration, malangan. Di ba? Malangan, apektuhan. Ang gagmay o mga yanong lungsuranon. Maapektuhan. Pero unsay sikreto para makalikay tanan eh. Pabina mo ha. Ang sikreto, Romans chapter 12. English man eh. Do not conform to the pattern of this world, but transform by the renewing of your mind. Sikreto, may suon. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect. Ang ato di ay madungog, makita, mahikap, masimhot, maigsuon, pwede di ay nga dili ta makasala. Kung atong i-filter, unsay filter? Salaon. Kung unsay maayo, kung unsay makatabang, kung unsay makapahimuot sa Dios, mauray atong ibutang sa atong kasing-kasing. Bapa kung sa natay incubator, mauray atong ipasulod, ikaw gugma. Diya ka. Kani mga sexual immorality, mga bisyo, mga paghubog-hubog, mga sinumbagay, parigla, pagpananggab, pornography, ops, dili na ito na ipasulod, ato na ilabay. Murang paggisala di mo ba? Kani ang pagkamaghinatagon, pagka-smiling, op, di rin eh. Pasulod na ito itong kasing-kasing. Maunra na atong tapigan. Kay para ang mugawa sa itong baba, makaayo sa uban.
makapahimuot sa Dios o makapalig-on sa matag usa. Pwede gidi ay. Maura pagtanaw ni mga di man ni maayo akong gihambin-hambin. Sige mo na akong kasuko. Sige lang yung kasuko gyud dali na ko maulit. Unsa man ni siya? Imong susihon imong kasing-kasing, Lord. Di ko kita sa kasing-kasing, Lord. Tabangay ko, Lord. Pagtanaw na imong Ginoo, kabalo ba ka sa una? Gisumbag mangud ka, nagbaklay ka diya sa magals, gipareglahan ka. Mauto nga tanggal imong upat nga ngipon, di gid ka makalimot. Mauna nga kita gali kag tawo nga medyo daghan tato, bugoy, daghan. Sorry sa mga tato ha. Kani mga tato bagod usay kung imong tato kan labi ng dato-dato ka tadahon, angayan ka, sexy. Di ba? Pero imong tato gali gagawan, preso na. Di ba, ex-convict. Oh, so kana inyo tato bantay na inyo ay mo magpatato ka ng mga antay-di kayo. Kanang mga tato nga pagbasulan. Oh. Ayon na mga inana. Anyway, di tagisgot og tato. Ngano man, dali ra makabasuko. Kita kang tao nga kalkang og buhok unya medyo kanang unsa na kani maldito tan-awon masuko man dayon ka. Ingon ang Ginoo sa unang panahon mo gudong gipareglahan ka. Kana nga batasan imo nang gidala-dala. Oh, mao di ay Lord, tabangay ko Lord nga kani Lord mawala na ni akong pagkaulitan sa mga tao Lord nga kanang malitog naon. Kanang wa pagali krimen suspect na. Nay mga tao gina di ba? Nay mga tao nga wa pagali krimen suspect na. Oh. Pasaylo ako Ginoo. So, imong i-check imong kasing-kasing. Lord, matingala ko Lord ngano dali ra ko manilos. Imo na yung Lord, stulti ko Lord, ngano man nga dali ra kay ko masina, masuya sa mong silingan Lord. Tay, ingon sultian ka sa Ginoo. Sa una magud anak. Imong mama masuyaon pod. Liwat ka sa imong mama. Mo ba Lord? Kayo. Labaw pagali gamay. Kay sa una magud na pobre gid kayo mo. Unya imong mama nangandoy og TV og kaning Betamax, inana VHS og component. Unya dito mo sa inyong auntie magpa-sound-sounds, inana kay wala kay inyo ha. Daw bi kay giaway mo sa inyong auntie. Hawa mo diya mga pobre, mga patay gutom, uli mo sa inyo pagpalit mo inyo. Mao to nga imong mama, nagmahay siya sa imong auntie, nangandoy siya nga makatibi lang gid kog yun, di tay ka patanahon. Muna nga nanimalos. So hantod napasa niya nga batasan sa imuha. Mao din ni Lord nga masidahon mga ko sa musilingan, pero di ko kadahanan nga batasan Lord oy. Kay di man ko ni imuha do, di makapahimuot nimo Lord. Pwede ba Lord nga tabangan ko nimo kwaon nimo ni? Tubag ng Ginoo. Sure. Ada gid tubag sa Ginoo, sure anytime. Kaan to na. Pag-ampo mao ni paningkamot. Pero dili na diretso makuha ha. Hinay-hinay nga paagi. Pinaagi sa pagdut-dut o pagduol nato sa Ginoo. Dirita kani medyo sakit-sakit sa mga asawa. Mga asawa. Or uyab po, laki pong uyab. Ingon ding babae nga, Lord, nakoy nabantayan sa kagulingon, Lord. Silusa kay ko. Silusa kay ko, Lord. Gamay lang nga, akong bana mo, tanaw lang galit sa gwapa. Surok kita kung dugo na iba. Lami kayo yun, imtag koan. Lami kayong dugbok-dugbukod. Nga naman ni Lord, inaanay mo ginakong batasan. Istorya ta. Abit na, imong papagod sa una, nasakpan sa imong mama. Mo ba, Lord? Oh. Unya, imong mama, ingon sa imong nga, agoy ka mo mga anak. Yun nga, kawala-wala man yung microphone, oy, kalagot ba rin. Kinanglan yun nga makabanagin mo og dili mga palahubog, dili mga babairo, dili mga ganang mga lalaki. Kay tanawa ko, nangulintas kong bukog. Mauna nga koan. So ang bata, gitip niya. Ngaki, kadi akong banag yun. Ako gining bantayan, sige ba? Ako gining palitag kandado. Kadaduwa gina ko na yung brief. Di ba? Di ba mga kuan, kaning
mga minyo dire, di ba? Moingon dito, Lord, di magin ako dito yung Lord, pero dali ra mga ko manilos. Sinusa kay ko, Lord, di ko ganahan na nga batasan ba kay mura kong ulipon. Mura man kong way Dios, mura man kong way pagsalig ni mo, Lord. Ingon na Ginoo bitaw. Mura gyud kag way pagsalig nako. Mura gipakadyos gid nimo imong kagulingon nga gusto nimo nga ikaw na magbuot sa imong bana. Dili man. Ang tag-iya sa imong bana tinuod nga ikaw ug imong bana isa ra, pero ang tag-iya sa imong bana ako, ang tag-iya po nimo ako man. Ako na bahala sa imong bana. Iampo gali na imong bana. Di ba? O iampo po imong kasing-kasing nga dili na ka manilos. Kaya ang pagpanilos mag-utot na nimo, masakit ka na, magluya ka na. Mura na hinungdan nga sayo ka babay. Oh. So, magigsoon atong tugutan ang Dios. Nga makigdeal nato, mag-istorya ba? Nga Lord, ngano man ni naman ko idaan nga batasan nga di ko ganahan dan ni Lord tungod kay kabalo ko nga di ni imuha. O ang makatubag gina na maigsoon, ikaw ra gyapon ngano inanak ka. Kay ang Dios man ang makigso imo sa hilom. Sa hilom nga paagi. Kanang kamo-kamo lang. Okay? Unsaon man na? Balik ta sa Romans. Nasad, balik ako basahon otro ha. English man eh. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Una siya ang renewing of mind. Sa lao na to ang musulod. Kay para ang musulod, puros lang maayo. Ang mga garbage atong ilabay. Para ang mugawas, walay garbage. Walay garbage in, walay garbage out. Kung dili, puros lang healthy in and healthy out. Maigsoon, lisod. Unsay buhaton, patabang ta sa Ginoo. Musipyat ng kupader, ay kabalaka. Ginoo, maluluyon og naay iyang grasya. Diha, sulod, garas sa Ginoo. Amen. Palihog marindog.